So hi, hello, may buntag, may udto, may hapon ninyong tanan dira mga silingan. Gilantan ang inyo ang silingan dinhi mga bayot. Kaya tong na-birthday lagi may mga bayot. Gilantan tong iya ang anak sa ako ang sister-in-law ba dayon. Natakdan may mga bayot, gilantan ko gabi eh. Hasta nga ako ang binhi, hasta akong ugangan kamerang tulo. Tawa akong binhi, akong gisurod mga bayot sa gahilan na. Oh. Diba? Ay makigawas man siya mga bayot niya. Iyang amahan og dito bisis trabaho. So ako mahinggawas. Ako nilabhan mga bayot oh. Nang laban yung silingan mga bayot ay bisag i-absent to yung hilanta na siya basta diri mga bayot basta wala kay kuan ba. Momenyo na bita ka mga bayot. Mas pag hilantan ka mulihok na ka kay kanay mo ang bana din po na mulaba. Kay bisim po pamagol. Baklay ako ang binhi mga bayot oh. Murag asa mga upras mamamagol. Where do you want to go? Here? Okay. Mga ano siguro ni Dre mga bayot. Spasi, ay open. Look at mommy Nat. Hi. What is that? So many trees ko no. Nakingam siya trees now. Langga, where you go? Come here na. That is the food of the dog. Dami na. Namo ko ibang iro din mga bayat mo kaon og sabot. Spasi. Don't run ba? Enggak. Nak, namala siya og dito. Oh, that's dirty dai. Nak. Hoy. No, here. Side. This side, come here. Yay! Uh-oh, I saw it. Ano mo ko ang binhi o kuan? Kanang bulak. Bulak sa iyong tati na. Dirty na. I told you. Diyan silang gabi. Paro, G. Slowly. Sing sabi. Mommy! Very good. Clap your hands, ayan. But what is your name? How old are you? Mommy. You say 3. Count sabi. 1. Tumanat ang mga bayot, no? Nahuman na mag-exercise ni Karina. Og, galingkod na po ko mga bayot, oh. Mama. O, diba? Liwat ni siya sa iya ang yaya. Bitaw mga bayot, alam kay paminawon ang mga taghoy, horohoy, o mga tingog sa mga langgam ba mga bayot. Makarelax sa imo ang dunggan o sa imo ang pangisip. Dili ra may nagtambay-tambay ni Karina ning loyo aning amo ang balay mga bayot kay loyo kilid o atubangan baka ani bawo lang ka ani mga bayot ay naglibog og asa atubangan loyo og likod ani kay
kada pader mga bayot, kalsada man. Trapuhan ko ni ganina ni Karina mga bayot og tsokolate. Nagkaon siya ba? We go home na? Ha? No go home? But where you want to go? Nak? Where do you want to go? Che. Tunulan og chocolate sa iya ang apuhan. Akin bagakaon. Doon ra kay niya mong balay mong mga buyot. Bintana na sa mo ang kwarto. Dayon diri rami ining kakiliran oh. Tagak na dayo bitaw nakakita. Dili mo mga silingan mga bayot. Karang na dira oh mga silingan na namo na dira. Sumora niya mo ang kasikas ti Karina karong adlaw mga bayot no. Daghang salamat sa inyong paglantaw mga bayot. And dili kay ko ka-upload na karon og video mga bayot kay na ko giasikaso. Salamat sa inyong paglantaw and see you tomorrow. Bye-bye.